Gitabangan sa mga motorista ug mga residente ang usa ka inahan nga buntis ganabtan og pagpanganak kilid sa kalsada sa Magpet, Cotabato. Ani ang report. Gilayong gitabangan sa pipila ka mga motorista ug mga residente ang usa ka babaeng nga buntis kilid sa highway sa Purok Juan Doles sa Magpet, Cotabato, duol lang sa tulay sa Kabakan Rico River. Sumala ni Kizaya Pasete, usa sa nitabang nga taga Barangay Basak sa mong lungsod ang buntis. Dayon sa miresponde ang iyang inahan nga usa ka barangay health worker. Apan pag-abot ni ini, nanganak na kini sa usa ka himsog nga baby girl. Busa, gilayon kining gialalayan sa iyang inahan samtang nagpaabot sa health responder sa LGU. Sumala pa padulong na unta sa ospital ang moong buntis sakay sa usa ka motorsiklo. Apan wala na kini nakaabot pa sa ospital ug nakaanak na sa kilid sa highway duol sa tulay. Kagawasan na gud daw. Mao to gipahunong lang sa kilid sir kay para pahuwayon sir. Dayon sab nga miresponde ang mga personahe sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Magpet ug gidala sa ospital ang mag-inahan. Pag-abot nila ng anak na, pag-abot nila ang monong babae na nasa baba na sa highway. Sa karon ana na sa maayong kahimtang ang inahan ug ang bagong himugso nga anak ni ini. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.